taman pa'y parita, kita man dito ang klase ti kamatis. Ay sus, nagpintasan ang klase ti kamatis dito'y paray. Pare. Nagano ti matala. Pare, sana kamatis da ito eh. Ludikat da ito diyaw awagan da iti kasoy. Ay sus, kasoy. Da ito iti hybrid na kasoy dito Pilipinas. Nagimasin. Andito lang Trinidad ti pakakitaan tayo. Kasta ya paray. Well, pare. Nagadumot ti matana na ito yan. Talaga kasta pare. Tanag ginawan da ito itipin niya. Ay sus, ano ti English nga itipin niya paray. Ay, dito ti tsaka mo pare. Abok pa rin. Kanyagay pare. Dahil nga awagan da iti mini ice. Talaga si ka pare. Saan ka pailangan nagbalim? Ay, wun mo ta. Akin ko ko iti dahil paray. Pero pare, Nagpintasan dahil tayo. Ay, naka ay ayo. puro sa... Naimbag na oras ko. Kumani. Ay, naimbag-bag na oras mo, kumpadre. Thank you. Ay na. Baga malamyo ka na orasyo. Minutos. Ay, makaawat kayo si Kankana. Ay, Kan Kanan ka no pare. sino ay Kankanun say? Kankana, ay, kanak. Aw. Nangiti kaya't nasa udita kan. Isti kan. Kan ka na. Sa umi, dayday. Ay, sa uda. Wow, sa umi, Sa dayday. uda gaya ba? Wow. Ay, Damagin minuon niya dito. aguray kaya. Apay, di yung amo di. Lagan na na. Sabi nga ron niya, mawta bumikit pa Ay, hapon kas ka wow. ng kamate. Wangkit kasoy. Amo yaw. Oo, mula ni amang ko dayta. Mula ni abang mo. Mula na kita. Dagito. Ah, di dyan ni amang ka. Ano dyan yaw? Ang trabaho. Ay, kadimot ti pagpagada nga unas. Ay, saan? Saan mo't abang? Paray, mas daawak na nakakaputi na ito'y akamatay. Ang mga lumalamin da ito ako soy pare. Malamin. Pare. Tata. Kwa, no apay nga nakakunayo nga Kaputa. kaputi. Mm. Daytoy tiket nakasawon dayta. Tapno no nagbunga dayto strawberry. Dito yung agdiso, dito isong kinargada. Amo yung idi nga pampanawon. Anta Sampay, pinakarkargaan ti kastoy, ti kaputi. Yung takadagiti nagladlawas ngamin nga aldaw, dagi kakasday nga ruprut, ijay, mga lada, isudi kwada nga dito pero tatan dito cellophane. Tapnuhan nga, karkaro nga marugitan. Tapnan nga diso ijay daga. Kastaya. Taplusan nga agtrangkasaw. Ay, uwan siguro. Talaga si ka pare. Managaw ka. Tamukit agtarangkaso. Iso nga dati kaputi na no, madanon di pa nagtutudo paray. Haan tata, o kita nyo, dati dito ay nagdiso da jay. Agdiso man ijay, hangak, paunay jay anti daga. Maawatan nyo matidag do mga kangkanaay niya. Basta Ama, kan kami, ama. maawatan Ay, manong. Sa anak pa'y nga ama. Ay, pun kaya, manong kayo. Uping kami pa. Ano ka? Di, purpose na ay wadanan ano ka ay na cellophane. Aw, adi. Taway iyak na ay, isnay pandiswanda. Kasta ka na. Ya, Sige, adi malungtot ay dagos. Kasta ka na. Aw, asi din ruot din ka man nina. Adi dan man ano kas na, man tubos na. At ano ka? Aw, adi dan dadaulan dan bunga di strawberry. Kasta ka di para. Malagip ko. Nagadugayam ti kalding ka. Babalik mo nga lang din, Busog para. na ti kalding ko Ay, dito ay, para. ay. Manong ano yung mut at kalding yun to. Hindi pa kanada amin dito strawberry. Agumutan ayakin ko ko. Apay makin ko kaya dito? Gobyerno. Gobyerno namanan. Apay dito ang gobyerno? Nakilata. Sige pare. Ay, Diyos ko. No, way bisita yun. Pagaya malidas na Trinidad tandaman as strawberry. Nalakay strawberry miss na. Anak, kinunan na pa rin. Wan. At ano pa di ano ka? Adoy mula miss na strawberry. Hindi ko Why, maintindihan litis ang pare. Hindi Why, ko violet pa maintindihan. litis hindi oh. Ito'y kadimot lang tiyaw awagan da iti ka anak ang tipin niya. Ay, saan Mrs. manong? Mrs. Misak pa niya manong. Miss. Barota pa yung madparay. Ora nung damag hindi katugangan pa paray. Aguray ka pa. Tangaw kayo mata. Mrs. Miss. Miss Universe. Miss na Damagik maduapay akas titikulay nakit ang sabali da. Dati nga min manong hampay na loom. Kasta ka. Wen, day jay no red na looman.
Say naom dia. Din na ay adiot ano ka? Aw, adi, bala ang Dito iti naom. bagbagada pare. Aw. No read, no right. Pare. Sa Doy, palimot. baka di kayo amo di. Say sabong na di. Sa palimot ti pagawatak Aw. di tapara. Say sabong na. Pare. Sino Ang man? mga doon na nagtuog da ito wino natnag. Iso apos yun. talaga, Dito pare. man. Ang mga no na bata kakainom na iti strawberry wine. So, ang palin ka red. Iso nga nagbalin arin. Amot dahil ti paggapuan ti strawberry wine, strawberry. Kasta Wow. ko na man doon di strawberry wine nga da dikit nagapo iti pagay. Saan mo gayam? Adi mo't ama no. Ado pa gayam. Bakit din no dati Rice wine, katri? adi. Kasta rice wine aya. Aw. Ang ti masalod-sud ko laing anya. Balasang ka talaga niya. Ay, Mabalin ka kawan dito, mo, mano. maagpaskat hindi balayo inton madamdaman. Saan pare? Gawin ka madamdaman. Agawid ta gayaman kumpara. Aramid ka pa itirid pare. Agawid ta. Ay, susapo. Mas daawak man ta nagaduti ang paspas sa dito ang babalasa nga niya. Ay, wun may dangarod day wun day ti anti-strawberry fields. Imbes nga kanding kas kada baka kenduang ti agnomar dito. Saan ka dagiti mo tao, Ni apada? tata nga talaga kalding manon kanwang ibagpaganan. Ore man do dagiti man kalding ko kita. Mabsuk ka. Sakon tumun na parchin ida. Amo pare. Talaga na pintas dito kasoy. Sa bali Saan mo. nga kasoy day tama no? Huwag gaya. Strawberry sa. Rintig gaya. Ay, Ay, strawberry. Excuse me. Strawberry. Mabaling ka dito ang pagkada. Sa bali ti marik-rik na ko. Nya. Sa bali. Paiso. O Pagkada sige. ka pare. Ang pagkada tayo. O sige, manong tang inibalita na explain ko ni konti strawberry niya. Ikasta aya. Okay. Thank you Bagalo ka dagilya dad dumang. Punta may tagpa-share mo lang dito niya. Thank Nagayang you. tinagan mo. Ay, siyak ni Kwa. Ni Odessa. Odessa? Sakmat ni Fernando Puwit. Fernando? Bernardo. Oh, Fernando po? Awan ni Fernando po niya. Fernando Puwit. Ah, ganon. Sakmat ni Vicente. Vicente Chanko. Nagising ka pare. Mapantan. Vicente. Sige. O, sige nga ron na na. Thank you. May kayo tuman ang pa-share ata. May kayo mga... Aggatang kayo gamit yung strawberry. Ano yung jay? Sige. May kayo tumangalay niya. Sige, wala ko. Tang, manong. Sige. Sige. I love you. Pare. Agawit tamatan. Gawin tan pare tamo tamutan. Tinagan na dito'y akasoy. Huwag kasoy. Nagpindasin na ito ang klase ni kasoy na yan.